kasarita ni Kabsat Ago, saan napud no nagantintay. Shoutout mampay kada Jessa Fernandez, Diana Rose, Jose kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Ago, Dear Manang Biyanang, aday dinagbalin na nobyak, na pintas sa abalasang. Agin nadayo ti balay mi, isungay ti cellphone ti komunikasyon mi, tasag paminsan laang ngagkita kami. Inspirado akanayon gapu iti nobyak, rogyak man nga rod ti agsalaysa. Manong Ago! Apay aya, apo manukkaw ka dita, Joy. Ala! Anyat kukuam dita nga ato ti kayo. Apay nga imuli ka dita. Ibiro-biro ko nga ro diti signal ko ni cellphone ka o. Tapno makontak ko ni Angela my loves ko. Ay, Angela manen. Ay na manong, uray puputam ti kunak. Agsina kay tumot lang iti dayta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan tarurayan na ka ni tatang. Ayan ngay ni manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adda ijayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya? Nakaapaw ni apay. Apay nga daijay. Tsak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok kano iti signal tapno makontak na ni Angela my loves na. Anya? Apay nga ta. Adimot ang reply ni Angela my loves count. Agaw! Umaykan at mapantan ni di bangkag taintan nagaradaw. Napuno tay. Ay, uwan tatang, umaya kaon. Agaw, apay batultulala kang agar-aradaw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na bangkang. Anyat pampanuno tamaya. Madana ganak nga rod tatang. Tadibet ang reply ni Angela. Angela? Jay ko na manubyam. Uwan tatang. Nalipatan naksamit tayo. Wano amangan mat no adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw titisa na nasaya at anak kaw. Ta si kamat lang ti marigatan. Panunutem latan nga amangan nubisay. Iso adi na masangaw ti mangkontakin ka anak kaw. Nay, maya mo ti isem mo ita anak kaw. Kasla adda pa karagsakam Ay na, amoy ulatan ano kas ti isam ni Manong nanang. Makurkuryente man ang tirik nanan. Tumal na ka man mat, Joy. Kilay bagbagam. Rumwarak man langay. Papanamanin ngay agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amot tadalan mo aagaw. Amangan mo no may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit day nana. Ay kawa na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan na tinumerok nana? Dahito yan numero tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manan ang numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan nakalang dayta anubyam. Kay kaya mo matagpapautaw di tanubyam. Kita mata mga no ma-scam ka dita. Malaki din. Ludan niyo ti papaludak. Danay, agawid akaun. Nagadungay pagbagayaw. Darasin niyo kit din na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada manan load ko libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa ngay, sweetheart. Na may saak man na gayim mo ani ago. Di ka ka di makonsensya, ti kas tangara aramidam. Kurak man mo ko nam anabayagan na sininaam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masaya nga nak. Ta iso nga min ti paraload ko. Amumat, nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, what? Kalpasan anapaludak ni Angela my loves ko.
Di mat manan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisinarak kanyak no awan kwartak. Sala makisinarak kanyak no ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan kaamo dos de jano biya manong. Mamati ka kadi kanyak. Kan saan lasyak ti mangibagbaga. Adu kami. Pati ni Nana Maring ije istor. Kastamot lang ti atap na ije nobyam. Saan mat siguro wading kau? Jakpat yun ang maaramid niya ang hilat ni Mang Murus kanyak. Ket no labnak day jay. Apay, di mo madlaw ay manong. Ano adala ka sa pulan na kan ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam into na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ha? Ayunan niya. Apay nga itala ama amiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka ka na eh? Hello, Barano. Kaping imamag ka? Pagsarak ta ko mga pare. Tain taman mo't ag-relax. Ay, kaya nga na pare. Mabila na ron, tagrubatan. Sa dinaw ti pagkitanta pare. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako, kumusta ka? Kasla ang problema. Dito mo't inuman ti pinili mapagkitaan ta. Masaksak kita anak nga ron pare. Jak ammo ti aramida. Marikrig nak nga may nalukluk wanak ni Angela my loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Apay nga may ka dito, Angela. Dito'y nagayam tinapanam. Birbirukan ka. Mabit malaag. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobyom tigayim ka. Pare Julio. Nobyam ka di mato'y nobyak. Kwa? Ay, ni, ako, ada kagayam dito eh. Danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo, Julio ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago. Na, saan nga raw, Joy? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala, may saaldawan na saan erimrimor ni Manong Ago iti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ka. Ang mga mano, maditirik-rik naan na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsang sangit, nanang. Anya! Na yun, na ito alam life ko. Kana yung daklat tanaluklukwan na kiti babay, amanobnobiak. Musandak nga isukat, kwartaan daklang. Hoy, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asinaw a babae. Nay, apay yan, nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapa ka mapanidji bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan nagmulay tinaduma-duma anateng. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka. Saan ka mga sigod kasta? Ala nanang. Mapanakaw ni Jibangkag. Na, ay, Apay bakay. Papanan ka nun di agaw, nakasapsap ay, mapan ka no ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay jay anak ta. Tatang, andamat-madlaw yukan ni Manong. Way, Joy. Talaga nga ada. Kala, nagimagat ni Manong mga agmula. Agmulay tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, uti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no aggarden latan.
Apayagaw. Awanin planom nga agarmanan iti sabali a babae anak kaw. Di ka kanin mang nobya. Saan ang tatang? Sakit lang iti bulsa ng ita babae. Gumatangak latan iti pastor kadingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, nunay tati kayat mo anak ko, akad naman ragas na. Adalakid di gatang mo, di nasayaat. Adamat naglakwak iti natang tatang. Isun ti igatang kaw. Ay Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang ti inukod na ngay niyawid itay. Awan na nga bakan na, maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagiday. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago! Manong! Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. Umekan Manong! Itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake Manong! Anya? Na-stroke ni tatang yaw kat naparalyze ti kagudwat bagina. Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko nanang. Saan na makatrabaho ni tatang? Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na Agaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayaw a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat Manong Ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasayat no kasta ading ka. Itultuloy mo, saya aton ti panagadal mo, tapno makaturpos kantaw. Wen Manong. Ay, Manong, adaman damagak. Anya day jay? Kumusta kayon nga ijay nobyam nga agnagan iti Angela? Ay, bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasan gaya man nasaya at ti ugali day jay babae. Naimbag man ta sininaam Manong. Saan na maikariday jay ababai kan ka? Ngamin, nakasingsingpet kan naggagat ka. Oh, Julio Baraw, nakapasyar ka mait. Uwan tata. Anda ka titigayem ko ani Ago? Ay, awan Baraw. Nasapaan na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malimton ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka di tata? Inaklangan danunan ni Jitalon na. Ay, wala Baraw. Mapit lang ta, ayabak ni Jaw, ta kuyugin na ka. Ito doon ano sa din daw ti ayan na abanda. Magyaman tata. Kumusta kan ngay pare Agaw? Hey, si kamat gayam pare Julio. Naimbag man ta nakapasyal ka nitaw eh. Wala pare. Umana ko magkidaw iti pamakawan mo, kapo karagati naramid ko iti kalabas. Ay na, awan na jay pare Julio. Nabayagan na dya pasamak. Nabayagan ngayon tanam ko iti lipat. Kinapudno na. Nagsiya na kami kanya Angela. Sana nasaya at kaarami na dya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya, naimbaglaang na ta sininak adagos na dya babae. Kung nga rin pare. Manglok-loko na dyan Angela. Good. Anya ti plano mitangay pare. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden pare. Ay good, mabalin lata pare no kayat mo. No, da kanuwag di ti bangkag. Una pare. Sige. Intapay nga rod agmerienda iti tersina ni Nana Maring. Ay, wen gaya, maguan na. Kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Wala ta na nang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko.
Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Hulyaw, kaya't mau ti makikuyog ijay kasaran no bigat. Wala pare. Sigurado nga do ti babalasang ija. Anda mo isala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang ijay. Ay na, dayto yan ti kayat kau. Bakit kita mo ka di pare, ti bakit kita? Anya na ijay pare. Nakadua babalasang. Ag-display ka dito. Babae manen. Jakon kayat. Jakon na ito babae. Kukam latay da aminin pare. Anya? Unay kan pare. Bumingay ka mo ta. Ay, saanin pare. Pare Hulyaw, apay akas ta ti isem mau. Anya ti isisumam. Eh, inaklon na kun jar armag pare. Paikit, kita ma, saan na ka manin na pagkwartaan. Saan pare? Masigurado, naanos din nobya kitan. Nasayaat no kasta. Mala, umay kan pare. Inta nagaradaw tanay aldawain. Mun pare, ang adaman damagag. Anya ka din na jay pare. Talaga kadya di mon kayat ti agaya. Manjakon pare. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong Ago, dandanin ti graduation mi. Kat adapay bayadak iji pagadalan. Awan problema di taading ko. Tadamot urnong ko. Isoon ti usaram. Ay na, agyaman ako nay Manong. Nanang, iparipir tayon ti balay tayaw tanay narukupain. Abangan no marba. Ay, wen ko mangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usarin tayo pagpa-repair. Di kayag danag, tausa rin tayo di urnong ko. Kakaisuna ang nakatsampak manan iti nangato a presyo tinatag. Ay, kauwan anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami iti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal ba? Agyaman akmat kada kayo, tatang. Nang runaken ka, Manong Ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyom. Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Ti napatag, nakaturpos ka ni ti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasaya at trabaho. Wen, Manong? Mari, Susan. Lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay dito store? Wen, Mare. Bunga ti kinagagot na dayjay. Ay, agasaman. Ay, wen. Talaga mangarod nga masinsun ani Ago nga anak mo. Ago anak, mapmaparin ti tawag. Talaga kaday nga wanen planong ngagsapol iti babae nga armam. Saan na masapol na ita kanyak nanang. Naragsaka ko, noon niya ti adda kanya kita. Anya pa lang ti sapulag, kat adda kayo may amang ipatpatag kanyak. Kan ano, nagiti tarakan kaw aliw-liwak. Kan nagiti mulak apang ibukbuk-bukak iti atensyon ko. Adakin ka dayta, anak ko. Di da ka mabali na pilitan, no talaga di mo kaya ti makiin na yat. Desisyon mo dayta, anak ko. Kaya't dagiti dadakkel ko ang mga sawa ngam tsak man amo. Takaslan na po kaumutan na namin pinsan ti isam ko iti babae. Gapo siguro iti pan nakaloko kidi. Iso akas titirik na kitan. Aging gangarod itaket ba akaklata. Ngam kit di, naragsakaklata nga uray awan no biyawan no asawak. Alakastan, tigayem mo, Ago.
Ala gagayam, agpatinggalangan di taday tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para ti drama to gayamyo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagnginay titunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam, naragsak nga oras tayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Bergie, san naapod no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Gregorio Abad, di Tabusilak Bayumbong Nueva Vizcaya, ni Romy Ragindin, kini Rowena Luna. Kastimanti ko na ni Kabsat Bergie, dir man ang biyanang, nabisyo tiyamak, no addamadamag na nga inuman wano sugalan, mapan. Nagagat ngagtrabaho ngam ti pakasurunak, pagbisyo na ti sweldo na. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ay na, umandan ni man ang tipista. Insa ba kayo? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta. Nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano edi na panlalawas jay na uday, apa nagbulak-bulmaw. Kati subay, nabayagan. Hindi pala napanalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni Tatang Nanang, Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adaman ni di piyestaan rin. Ay, nakamarangmang man ni Jayan. anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo. Saan? Una na, nakadulay. Agam jak pachay. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron jay amayaw. Ay, sige, tabaunak manja po ko yo. Sukunan na ni Tatang. Tapno saan man na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Ta para manakman na ito'y kakanwak. Ala, Lolosito. Lolo, Priya, apa nga lakan ito? binaunak ni Nanang. May kayo kan nuyawid. Tamangan no agbartek kayo manen. Ay, agawid kan. Agawid naktaon no madamdama. Agawid tayo na. Dua tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan kaapaw. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Grabe ay. Gumawan pa ilagay ang mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta Nanang. Ay, na yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kado nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun Nanang. Amanyangay. Numutungtan tayo ni Tatang kaslayad at dana mo tagpapaanawa. Muun nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire dagiti artak ken sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Iso nga isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun Nanang. Nagiinom da ni Tatang tikas labos da ata iso mga rod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Tamaki kadua nga ginaw. Sa tidyak kayat. No ada pa panandagiti ay na makisursurot ma. Ngala, agnakam tulatan ni Tatang.
Mauman tumot lang iti kastingar aramiden na. Ramanam ka di ito tapay nga inaramid di manugang kaw marensa. Tay, amo na gayam ti agaramid iti kasta. Kawan, Ay, kasta tararamiden da di lugar da. Nagimas ka, ramanam sana yan na iti kasta maray. Saan? Depende iti agaramid da ita. Nasamit da ita, uy. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amom. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mo dyan, mare. Agrigos mo dyan, diba nagkita? Ibusan takit ni na ito, ta. Saan matla kaya nagite kabalay ko na ito? Makabarte mo gayam na ito, mare. Sana balay ta italaang maray. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana, mare. Sa pulong na kaya maray, bay. Agawin na mo lang, mare. Nalang araw da, ibusan tanda ito. Sa tanto agwashing iti ara kay Jay Store. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam din namat kayat. Apa yan nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na din mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema, dupa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo. Inton bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay! Awanan. Naibusan, jay purdiya na ang nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay ti kasta ngay tsuram sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay di sura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagangdod ka. Ay, na bakit ko na yata agungat manay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Taing kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdingos abakat. Tapno na bang loka akaabay ka? Apa yung katusan ay bakit? Nagsukatan. Nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdod ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yung nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyaw di sugalan, tanaabak kayo manen. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka ang agpaisaw. Anya matikas ta nga aramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman o. Agtalak man mo di tain sa. Kasanon nagsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo.
At dangarod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Huwag nga ruda. Feeling baron dumang kami na itangamam. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, itadyo adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal! Tabaram! Ay, No agsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. Napananmanan ni tatang bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadimot agidulin iti kwartana. Makamu da ano, di dagnakam. Awan lang rudan ti paggastusan da dito balay. Tayo provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasingpetan sa ngamin unay bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta, sinermonak man itayon, sakbayaan na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni narami jay manugang kwa tapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaron o mayat taon. Kasladan umlaangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at agsasango tayong agkukumaray. Ay wan, nakita mo nila kay mo gestor. Maya man titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman din ako na. Ay, pagsasarungunan tuman ti aginumain. Isu nga umay kamutin, maray tapno quits. Ah. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mau. Yaw, awan mau, tidudukot mo. Ay, ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje bakit? Agring ka. Adan ni tatang. Berje. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni tatang. Inta kitain bakit? Diyak makaangat. Maulawang. Agpatanggan ako na matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadiskasyan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natinagak at lay tugtugak. Ayawanay na. Naburak san ti balay ti utek kao. Ay na, apay ngamin nga grabrabihi kayo, aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirektan ni tatang. Aglisi ka tabag katekaon. Ay namatayak sana. Ay, Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay ta, awampay mo laang. Apay nga jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Inton bigatan ang agpadoktor tayo tanirabi ipay laang. Ala, ano sakit na. Kabalak pa'y matkit di Pilitak ti maturag. Kumusta ka, King? Ay na, Ma. apay nagpartag kayo nanang. Second time ko lang na ito yan nagawa. Sana'y nasa... Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyawawan ni ti Dudukot. Pangyaw
Awan na di konsumisyon ko di amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Jak, amo kada kayo. Lukasta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot naman nga rod nga agsyat. Bakit? Hay, kauna. Ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, kauna. Pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag shot. Mapantay jay ili Inta agbir house. Napanandana ng kantatang bakit? Jak nga rod amo, Greg. Di da man nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kidalan din siya. Kapanamnit angay. Ay, humaya pa niya. Ay, sus. Bakit? Batak mo, chay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartek dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Apay Awanan. akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya matan ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kayo dito balayan! Di kaya gitna dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ti sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak ka. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulaw. Anay ka. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito balay. Dak pala makatrabaho Limtag matisaka kaon. Apayon nga'y. Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugi ak mo nga minan no dya ka ginuman akaw. Diya mo kayat nga bakit ka ti agkun-konsumisyon na. Nauma akaw nga problema. Anya mo ta klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na, manunatawan na pamagbaga. Ti maibagbagakin ko na. Ang mawam mo din ka na. Isuasabaya ko na. Ay, unayin aya. Kat, ayan ti sweldo yung hindi na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko manay. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anya ita. Tanggadam pa ita sa kama. Tasyak mo't napigsaak. Isu ama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, or-orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpastong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday bagakin ko na. Ni, apay nakasukat kayo, Lula. Papanan niyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit ngam anusak. Ala, umay kaapak ta kuyugan nak. Sa dino, Lula. Ijay pistaan. Kibinan nak. Sana balay, tadamat sarukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala, anyat ko anyo di piyestaan na yan, Lula. Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa, magpakada kayo pa'y akadananang kantata? Ay sana, tadidak mo't la palubusan dagi jay. Intakit din. Kibinan nakwain. Wala. Duwata namang kibin ka ni Lula Priya. Taumayak may. Di ka pa inapan. Wan,
Nagdigusak pa'y ngamin. Mala, intayaw. At dan nagijay, trupak kijay. Sa latawanan, jak kaya tiyag absent. Malalalala, intayaw. Apay nga agim impake ka, bakit? Papanam? Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon kadagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adan na sa pula kapagabangan tayo. Agabang tayo pa ila iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang, bareng agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramiden da. Sakit ti ulo ti papaida. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapu iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay? Ay, natangken mo't ngamin ti ulo da. Iso apanawan tay idan, tapno agnakamdan lakay. Ay, lakay. Umugay ang bagastan. Pati mantika, asin, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya? Sapay jak pa'y makatrabaho. Takimaro mo ti sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot ngaminan na berjay. Awanan ti libre akanan ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamutan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon bakit? Naimbaga kaon. Mala, agananad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen bakit? Tanay, pampanunutak dagiti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat ya da utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikat ti makambo bakit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo ha. Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumra ka anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Kakastoy Nasaya mula nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yo dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na muking kuana. mayat Ang amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Ano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Anya ngay, amo yon no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami apagsangsangiran nyo. Ay, huwag nga road. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaita na kam. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaila iti pagnakman nyo, nanang. Saan kami ngagsubli diti balayo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, taumay da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Pinatgan ti Diyos, dagiti kararag ko, asapay ko tagnak kamatlaang dagiti dadakkel ko. Naragsakanak gapoy ti makitkitak kadakwada itan. Uray bakit kan lakaydan, agbinbin nadang dalat iti rigat kan ginawa.
Kat no daduma adamot pagsayatan ti papanaw mi. Tanapilitan kami ang nagipatakder iti balay mi. Kat ita adan bukod mi abalay. Kat kasi ti ingkarik iti inak saan kami nga agliway amang sarungkar kadakwada. Alakastan, tuy gayem mo, Bergie. Ala gagayam, di tamanan tinagpatinggaan, day ta kapadasan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose, pare ti script, kan pare ti drama, ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam! Naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage. Dita nagilian la union, kanami na ngagdengdengag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union, kani Jesseville Nerido, dita Canada. Kastiman, tikuna ni pagayam karya. Dear Manang Biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga asikaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtedan, ti inami, itinabatbati asan nikwana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laang daramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Ay, uray lalaki at masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Ay, siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardeng nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inak inasikaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtedan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Kino nga sana da kayo ti pangtedan ni apong? Ay sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasamat. Nanang, madamag kumanlaang. Kasi nunto ka diti pangtedan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siya nakpayamatay, Simon. Napigsahak pa yan akaw. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diya may lamain yan ti agbyag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo unayin danunan nyo pa'y ti kasta atawag? Saan? Napigsak pa'y laang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtedan nanto itilutay kan balay na. Tasyak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agaramid iti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raud. Nanang, Uncle Simaw, anya man ti pagrekrekyaran yun aya.
Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to Inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto na itan. Dudua kayong agkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas si bibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Shak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapan na sungsungaton ni auntie iya balayaw. Ay, uray ni nana insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Una yun dagi dya dadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid da. Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka bagbagaan talata dagiti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay mas paboritom tayo inyag kaw nanang. Bibingka keng turon. Mala, idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maut. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanen, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ko ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid no kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang ditaw. Ay ura siyak. Maturog ak mo ditaw. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayong amino ni Jebalay. May-mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kaya masikasaw ti lalaki nga anak na? Nangruna kat ada trabaho na. Kasya ngay ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak agpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apayan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa'y di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni Apong yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni Apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok mo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uray mo't da kayo. Al-almanan nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo't talaga ti pangtadan ni Apong nyo ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo't ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni Apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kayag na din ijay balay. Tanay, nakapsut kayaw. Umumay mat ni manang mo dito'y numamensan.
Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apukaw nanang. Agnaid ka kanon iji balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo anya. Mapantayo na iji balay. Tayimpake kon dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't ngami na nakimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang iti balay da. Bayan nyo no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laeng ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya? Ay, saan ka di akasta nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak iti balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at itidakdakkel ti tulbek na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Ay, anak ko. Nagtapasama ka na apong yaw. Ang paisang-sangitam. Tasaya ta si Mang Pad gayon tatang. Ah. Natayan niya pong. Saanin nga gangangas. Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau, iti kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami. Apay ay na! Di mo man laimbagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnak, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansyak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglinipat talang agkapsatan no kasta kasimon. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Agom matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakidin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale, ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakin nyo, tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani Uncle. Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Umadawtan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito'y ti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka, no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanyak.
Ipatawid kon ken ka to'y balay. Tamangan no madamdama, mga sawa kamutay. Hindi kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iso lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Kay, aking balay nga rod, itigatangan nyo nga Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan na ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarek. Tajay kumarek tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarek. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarek. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang araw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarek ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam a for sale na kita babalay ti karubam. Huwag nga raod maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kasto iti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito'y abanda. Okay lang daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may sa. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsat kaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. In kay kitdik pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruar. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrik man nga raw ti kumparek. Ing kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay kaki din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti plitik, maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo DJ Kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos tamutan. Ay, alalala, hawon nga pa isaw.
Dandani mo madano ng tidanong to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumangon tan, Mare, tan, may malayustan. Ay, saus! Agbakwit talangan. Ay, wud maray! Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, naku aya, nalayusa ditoy. Nagbakwit akaon. Ta patingga-tinggid mo tanti danaw medyo balay ka. Ano, nawanay. Nadadaalan na kitay kabarbaro aref ko. Kantay dakla TV. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagijay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay-layos iday abanda. Idapaw, da mo amaw akasta anak kau. No amok lakas jay, jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kau. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo paila ditoy. Ay, kabagays. Gatanga mo di balay kau ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, dan balay ka. Ay, adang. Bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika ngay, damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, hawin nga raw na ilaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw nga maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala ka ilakom lata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam round. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa.